Salamat kinaulit lagi galing. Mingaw na kay ko nimo. Parehas ta, Jay. Mingaw, nasad kay ko nimo. Wa naman lagi ko makakita ni Jay nga mo anhi sa ato, Lin. Nahibuong sad bitaw ko, ma. Nganong wa na siya magpakita na ako. Unya ako na akong textan. Dili magid mo reply. Mayo! Oh, Mayo! kinsa ron, ma? Ambot, kinsa ron. Kinsa na? Si Eric te! Migo ni Jay! Oh, ikaw mong gud ni Eric. Unsa may ato nimo? Nagkadungog banggod ko nga naabot na kagikan sa Manila. O nga gisuroy ko din Kay dugay na sa bayta nga huwag yun makita. Mausad. Uy, kumusta naman day ka, uy? Niya gapon. Gwapo. O nagpaabot nga imong pansinon. Hoy, ikaw ha? Labtik-labtik sang kada. Basig nalimot ka nga uyab ko sa imong amigo nga si Jay. Huwag man ko malimutan agad. O may katungot naman ka nga mangita og layo kay dili pa man muminyo. Na, bahala Eric. din masuko ka na to, Lin. Ang importante nga mahibaw ka nga love di ka. Kunin mo lang kong sultong. Ang asawa din kunin mo. Ha? Nanguyab si Eric nimo? Oh, ma. O niya, imong gisukon. Wa, ma, uy. Uyab aming Jay. Hain man day na si Jay. Nga wa magid magpakita din sa ato. Naglibog sa bitaw ko, ma. Hapit naman mo sa kasimana nga wag gid mi contact. Basing nakakita na tuglayan si Jay, eh. Ha? Usa naman kakasimana nga huwag siya magpakita ni mo. Oh. Aray, agoy-agoy basing tuan na to sa laing bukton. Time pa, Eric. Dili ba barkada man mo ni Jay? Oo, pero waso ko may bawa kung hain siya karon. Unsa man di kayo naitabo ni Jay? Anong wa naman si magpakita na ako? Nagsige lang yapon kaghandom at tong Jay. Naglibog gid ko rin. Kay hapit na maduha ka semana nga wala siya magpakita na ako. Ako pa ni Molin, imo na itong kalimtan si Jay. Kaya basin og nakigtaba na tuglaing babae. Ha? Kung tarong siyang pagkauyab, magpaybaw unta siya kung asa siya pa doon. Aron ba nga, dili ka mabalaka? Ang ako pa nimo no, kalimti na lang to. O dawatan akong gugma. Oh, sige. Ako na kang gisugot, Eric. Tinuod, O, lagi. Uyab na ta. pag aron mutuogid ka nga, tinuod ang akong gugma nimo. Magpagkasalayan ta. Mura man itamo ko, uy. Naminyo ko ni Eric kapag ulang may nakauyab. Lin, Jay? Ikaw? Unsa may nahitabo nimo nganong karon naman ka nagpakita nako? Han! Tara, ito. Madonna sa mo. tinuod gyud ang ako nabalitaan nga. Oh, Minyo naman ni Eric. o ba Jay? Sagbahis ka! Jay! Jay, gusto na mo, ana! Eric, unsa ba? Ayaw mo mag-away! Gusto na! Sagbahis ka! Imo giilog gikad ako nga kung uyab. Oh, tungod kay tanga ka. Oh, Kung dili ka pa tanga, dili unta mapunta na ako ang imong uyab. Imo lang isang gipasagdan. Kalit kang nahanaw, wa magpahibaw. Jay, diin man day ka! Oh, Nganong kalit malagag kawa? Unya, dili pa gyud ka makontak! Lin, ako giatong ako mga igsuon kay magpatabang ko nila kay gusto ka na akong minyuan. Nilakaw ko nga, wa man ang hindi mo kay gusto ko nga sa akong pagbalik. Masurpresa ka. Pakaslanti ka. Pero, way signal sa dapit nga akong yadto. Mangwa ko maka-message ni mo. O, pait palandungon. Nga naminyo ka na dahil sa kong sakop yung barkada. Hello, ako. Dawato na lang nato ang kamatuoran nga dili kita para sa usag-usap. pasaylo alas ang kubay. Ganhay mo kong traidor ni mo. Nahigog malas ako ni Lynn. Sorry kayo. Wala ko'y mahimo kay kasal naman mo. Ang ako nilang ipaghinaot na magbalipayon mo sa inyong pagpuyo.